mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo, palihog mangluhod. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de kontrisyon. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawong matuod, magbubuhat og manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kuntabangan ako sa imong Diyos nung grasya, ug sa makagagahom uyam, nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pagampo. O Maria, rayna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala. Nagahapa kami sa imong mga tiil, aron pagkahalad kanimo, sa mga bulak ni ining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, kutob ni Ana nga taas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga mata nga maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among mga kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop iyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos, sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon, sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugin ni ining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayig kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaong kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Dios nung anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Maria, labing putli ka, walay lagi pa na
walay sala gipanamkon ka Ave Maria. Palihog mangluhod. Pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangup kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpangupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga Maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Maghimaya ka Maria, napuno ka grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, ug bulan man ikaw sa mga babaeng ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Og bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Diyoson niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa ang Ginoong Diyos managlimong bulahan ikaw sa baing tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa ulahan bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen.
Paghalad sa letra nga ra, Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Puno ka sagra. Ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man ang buhunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I, ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala, sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadayeg kanimo, sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. O bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios,
igampu mo kaming Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahong nga tanaman nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw. Aron among itanom sa imong Dios nung grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang ang imong langitnong kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, may agom kaming tanan, sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Pagdawat Maria ang sinayuran ni Jose. himua kaming magkanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Berhen Maria, reyna sa mga kompisor. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog bang luhod. Pagampo. O Berhen Maria, reyna ka sa tanang mga kaparian, kinsa mao ang gipili sa imong anak nga puli kaniya sa pagpakiguban sa katawan. Ang imong pagkarayna sa mga kaparian, giproklamar sa imong anak didto sa Kalbaryo, sa tiilan sa krus. Ang imong anak namulong ngadto kang San Juan Apostol. Anak, ania ang imong inahan, babayi, ania ang imong anak. Gikan ni adto mikuyog ug muyo ikaw uban sa mga apostoles, nga gisundan sa mga kaparian, ug ikaw mahal nga senyora, sa kasal sa Kana, namulong ka ngadto sa mga tinugyanan sa kasal. Buhatan ninyo bisag unsay iyang isugo kaninyo. Si San Juan Vianney mao ang modelo sa mga kaparian nga makuglihong magpakumpisal sa mga makasasala. Adlaw o gabi, ipabati ang imong pagkarayna sa mga kompisor, pinaagi sa paghatag kanila kadasig o kakugi.
Tabangi usab kami sa paghangyo sa Dios, nga ang tanang kaparian makapaton kanunay sa maayong panglawas, ug kadtong nagmasakiton makaangkon untag kaayuhan. Kadtong adunay problemang moral, tagaan untag kasulbaran. Berhen Maria, Reyna sa mga kompesor. Iampu mo kami. Berhen Maria, Reyna sa mga kompesor. Iampu mo kami. Berhen Maria, Reyna sa mga kompesor. Iampu mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya mahoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran sa umot nga kabulakan, iniining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi nga mong salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among halangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binonyakan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo.
Maria, kansang sabakan na namkon kang Jesus. Pamamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria, nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdangi kami aron makaambit sa imong misyon. Palihog manindog ug giisa ang mga bulak. Manyag nga berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad, ning imong mga alagad, uguban kanila, among pagayon, ang mahal mong senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria, nga didto sa tiilan sa krus. Himua gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria, nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria, inahan sa Ginoo. Papalipayang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria, inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot o pagampo alang saging harian. Maria, ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria, inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata nga among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug gihalad ang mga bulak. Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaniyag. Hinunoa, senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Aniya na senyora, ang gabus na mong gasa, ayaw tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunoa, senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Ngadto kitang tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kumaoy atong inahan. Mga tukitang tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umanyag nga senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mo lingia, ning ubos og masalaypon, kining laka mong dala, pinupo sa mong tanaman, binubuan sa imong grasya, kipakamahal na mong tanan. Mangadto kitang tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga tukitang tanan sa mga bulak magdala,
Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Umaaniag nga senyora, ania ang imong ulipon. Ni anang mata mo lingia, ning ubos o masalaypon. Kining bula ka mong dala, pinuho po sa mong tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal na mong tanan. Mangadto kitang tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Mga tukitang tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Among pasalamatan karon ang sponsor karong adlaw, Mayo 25, 2020, Lunes, mao ang Barangay Pastoral Moderators and Barangay San Isidro Pastoral Council. Nagipanguluhan ni Mr. Albert Mir, Mr. Faustino Autida, and all pastoral moderators. Amo usab pasalamatan si Mr. Herbin Saint Renay para sa Facebook live streaming ug ang Radio Bandera 90.3 para sa live radio broadcast. Ug sa mga tawo nga ania karon, sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas na pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 26, 2020, adlang Martes, mao ang Parish Youth Ministry and Confraternity of Our Lady of Lourdes. Nagipanguluhan ni Miss Juliet Cajes, Miss Kermi Alexis Turno, ug Miss Jean Caril Riganyon. Daghang salamat. Palihog manindog. Regina Chali, Rayna sa langit maglipay ka, Alleluia. Kay siya ang takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Diyos, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang nga Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a ti clamamus, exulis filii Hevi,
ti sospiramos, gementes et flentes in hac rima vale. Ia ergo advocata nostra, elus tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Hodie vis amor, promissionibus Christi. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami nga to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini nga mong mga pag-ampo, nga gikan gayon sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, palimbasog ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubot. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami nga to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Adios, Reina sa langit, biton nga masiga. Adios, inahang dalahaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, biton nga masiga. Adios, inahang dalahaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan
samahan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.